Yo, what's up guys? Welcome back to my YouTube channel, Mars TV Vlog. So, karon nga video guys, namin din sa among probinsya sa Oslob. So, maglaglaag man ang lasang dire kay Gimbingaw, maglaglaag ang lasang dire. So, kauban ako si Kwan, boss amo agaw manager. Kuyog siya kay Kwan, Gimbingaw na des bukid. Magsulbod mi ang lasang ron dire, mangita mig Kwan, ngitag kaka. Kita buha mig sibuyas, magkuha mig sibuyas kay among sudan paniudto kay wa may sudan paniudto guys. Suwa mig sibuyas ron. Ngita mig sibuyas dire sa baol lang mama kung nabay sibuyas dire. So grabe ka nindot sa tempo dire guys, init kis tanan. So pasensya na mo gamitan ako nig kuan kanang eye protection ba kay sakit kay kong mata. Gamit ko eye protection. May kuan ba? Salamat sa sponsor. Salamat sa sponsor Shopee o Lazada. Gamit kay mong sunglass oh. Mura tag kuan Americanos lasang. Pariner sa lasang ba? Bantay mga pariner sa lasang. Oh. Mo kaka ring kahaponan tapang itag kaka init kayo. Wa kita kaon. Shout out sa mga kauban sa trabaho guys no. Sila katong nakaari na diri sa una sa among probinsya la si Alvin. Shout out Alvin. Jundi kaoni shout out, Dandi kaoni shout out. Isa ba ari diri bok? Si Rinan Istorko shout out. Ug ni Rosa Lozano shout out. Sa nakabisita diri sa among probinsya mga kauban sa trabaho no, shout out niyo tanan no. Andre Casquijo shout out. O sa mga Casquijo pamilya sa Bohol. Shout out yung tanan, Basay pamilya, shout out. So, ambot asa ni sibuyasan ron ni mama nga. Naglakaw bitaw meron guys, bisag udtong dako kay mangita mig sibuyas. Asa ko gitanong ni mama yung sibuyas nga. Ingo man siya na address. Talamong gayan to dito unahan ra gay. Basin. So grabe jud guys, sukad-sukad kapila ko kahigayon ni paulig probinsya karon pa jud ka uli dire nga ingon ani kanindot ang tempo. Wow! Kainit ang panahon. Kaya kasagarang uli na mo probinsya guys. Grabe ulan. Ulan. Danlog kayo ulan. Ang motor di kasod sa balay adtura taman sa ubos, na may kalsada dito sa ubos. Dito atbang na kasada dito namo taman na mong motor di kalahos diri sa mo ang balay. So karon buyag-buyag nakalahos gid taon may dire. Nata diri sa sibuyasan ni mama. Ang problema ang sibuyas kay kuan ganihit kay init kis ng tempo. So managinot na dara managinot. Og bataw ni mama pagking gamay pag namunga na. Aso mangitag talong o pinaka gahi nga talong diri sa Oslob. Gamay kitugdan pero nay bunga. So mga sibuyas si mama na nagmika kay init kay panahon. Unsa din ang naangda? Kani siya? Ning may nga ni rani. Tara. Kina kuan ron yung dahon, badi man makuan ron kay bati man yung dahon. Hiod. Naitapsa ba? Sibuyas sa pag-ingon ni mama no. Asa ra patubang yung kamera pagka. Di ka nimo. Asa mang manihan ni mama? Wala ginanihan pa sa mama. Ipalit pag ganitong manong gidar. Sudah yung pagkuan. Asa man ta magwagman ni? Proita sa Timbaon, Oslob, Cebu. So mao na among probinsya diri guys. Grabe ka peaceful. Layo sa samok, layo sa gubot, linaw kay mong nahuna kung ganahan kang kuan maghunahuna, peaceful, pawala sa problema ari na mo diri sa among probinsya. Siguradong mahawasan ka. Nako nakitaan bok. Ay gaay ko bi. Charot. Kaya
Yabas. Wala Nga na ang mo. biyabas kol. Ma'am ni kinaon na mo sa una kol katong may eskwela mi sa una bitaw kol nya di may misuod sa eskwelahan mayabas ba. Tunga tawok. Kuha na hilain. Uy, kita anak gani ha. Didum tagi. Ano Ano ba pala? sakay man dayta na. Hindi tagbiyo. Kani bang kuan. Sunod buwan mga na mga hinog na ng lumboy. Video tubok. So kara guys, mao na ang Siquijor Island ya. To kuan munay lugar nila ni kuan Ma'am Bibi. Siquijor Island. So diha nga tungura guys, diha na diha losod sa Oslob, mga tulo ka bungtod ang imong tabukon nya. Layo pa jud siya kayo basta kay layo pa siya kayo 22 kilometers from the highway mao ni ang usa pa ka maabot diri sa amuang lugar no sa Timbaon, Oslob, Cebu. So 22 ka kilometro gikan dito sa highway. Limang ka ana perti layo ah. Mo na daganon sa motor pero sa una magbaklay ra gid biso na madto mig lungsod guys. Maglakaw rami maglakaw. Mayroon panahon na kay daghan namang mga motor maudulog taglusod na tay kwarta makasakay gyud pero guay kwarta baklay. Ay, first na yan. Kani unsa ni? So, labnog. Mao na ang kahoy nga mahigugmaon, labnog. Labnog. Kaya wala labnog. Taga bukid ri kailan ni. Lagnob. Lagnob. Basta doy, labnog man nimo. Labnog. Lag. Unsa ang kahoy kay kamao mahigugma, labnog. Wa na mga Lagnob, kato orange man. Wala na. Wait, timpo ari tagi babaw guys kay naay kalabaw diha, sungagon ta, paksita. Taas kay sungay ng kalabaw. Ari tagi dire. Na Wala na eh. Drabot lang kada upos. Gimingaw jud og lakaw-lakaw ani among lasang diri guys. Ay ambot lang sa una manirador ko diri sa una. Manirador ko kuan. Mga langgam. Kung unsa ray makit-an ba kana magsulbod ta nga sugoon bitaw tag pangalos og tubig nga dugay kitang pauli. Mao dito gasalaag des lasang. Lisuda bitaw ning bata bitaw tay buot. Antod karon wa gyapon buot. Oh. Na dito ang kalabaw, to, kalabaw. Ingang kalabaw. Oh. Mo na musud-an pa ni udtoron. Sibuyas. Sibuya ka ba sibuya? Wa man gatubang nimo kapusing-pusing ka bali man ka eh. Pag matubang nimo, mulikramo sad ka. Pag gatalikod na, magpusing na noon ka. Bukan mga na mas no. Dry. Kuay bunga. Uy, sato. O si mama o si papa guys nara sa balay kay tigpaniudto man ron nagandam sila og pagkaon nya. Kamera ni lakaw diri ko panakot sa baol kay init kista init. Dili butiki gurong gamay. Na artista sa agre bala sang artista. Artistang hilaw. So kaning ginaba sa una guys, mo ni akong gipracticean og tumbling sa una. Tumbling kanang backflip mo ni gipracticean og tumbling sa una. Naabot na taron guys. Nato diri sa balay. Suwaw na kini atong yung video dito. Luto na yung kan ma? Ilang nuna? Maniudto na ta? Magbukan-bukay ka lang kang mawalay pamahaw kan bitawan. Sibuyas oh. Asa man ibutang?
Na biskuit pa, kapte mo biskuit pa? Kaya tilawin ang ano, kanang wapilo. O lami man na. Orot na niya. Wapilo. Ato ba doy sa kuandan? Magkaon mo? Ako kada sa mamas paniudto na mo, kay maniudto may wa may pamahaw di suro paniudto. Guroy. Papa. Timo pa timo.